Mamahaw ko tuyo, ya karon ga practice. Anta kay gutom na bago rin ko tapos kung laba. Gutom yung humatag laba ba? Pre! Pre! Kanawa na ano po yung tuyo ba? Oh, pre. Pre! Ay, nangbuntag ka, pre. Ay, ang buntag! Pwede mo sunod? Hali! Ay, mate. Ito tama yung siguro. Mahaw ta, pre? Hali ah! Sunod ko, pre, ha? Oh, hali! Ay, salamat. Ay, salamat. Nakapamahaw ni Juko. Pre! Pre! Kaon, pre! Oh, kaon? Miya kag sudan, pre. Kaon, pre! Kaon. Dili ko, pre. Busog ko, pre! Ha? Busog ko? Kaon? Dili ko, pre. Busog ko, pre! Ha? Ano naman? Busog ko, pre. Busog ka, pre. Binuot ako, pre. Ha? Juk-juk na to, pre. Busog ko, pre. Ah, ikaw! Busog ko, pre. Ikaw eh! Bahala ka! Ay, pre. Dili sa ko, pre. Ha? Mulis ako, pre. Hindi ka kaon? Di busugan ako, pre. Ah, bahala ka! Busog ko, pre. Mulis ako. Oh, sige! Naharang ba di teknik na nga ni di pra dili ka kaon akong kumpare di. What? Eh, gamay ra kong kanon, gamay ra kong sudan no. Dako ra mga kaon to. Nga ni ra di teknik di. Sinsayo ta bang kunwari ba? Di tanawa. Lakaw? Kaon ako. Nga ni ra ba teknik di. Gutom kayo niya. Mapil pa siya sa kuha ni. Wala na ko kuha ni. Nga to ra mali teknik di ay. Sunod pa, nga anak yung teknik para makakaon, dili gid jadi kakaon. Humana man kaon ka gani ha? May pagkabitukon mo pare eh. Humana kaon. Duol na pudre kay ngayon kaon. Nga anak di teknik dai. Ugma na pod. Pare Roy. Mao na ka, pre. Manapil ba? Ha? Kami eksudas pa din. Ha? Binuo ko na rito isda. Ito busugan. Minuto ko ito busugan ako. Sudah dito man. Mula to sulod na kaon. Pag sure. Lagi. Ipagkaon ko niya dito. Binuo. Lagi. Pre, mahaw. Le, mau. So, mamahaw to niya. Practice man. Do, mau. Ah, di ko. Adlo ko binuang na. Mau. Mamahaw ko tuyo. Yan karon ga practice. Ano mo na? Ah, balik ko. Yung miro ito. Sa mga tao na ah. Madlok mo noon. Ngay mangaon niya. Kanon di mo kaon. Wala sa kabalo nga di puro ko magkaon, mag-ensayo magkuanay kay ug mag-ensayo ta nga humanag kaon. Sakit pa tong tiyan, pipindikon ta. Sa mga tao na ah. Mahala mo di eh. Ang lakaw mi noon. Ika na mahaw ka. Saan ngitag ko pangahaw ditong practice mo to baksi. Pariyatan do ha. Isunod ko dia kanina. Pati na anak man yung musumbong ganito. Mauli ito. Ay, maigo. Binuang. Dita. Mauli ito. Saan? May tatag mamahaw ito. Paitang. Ginabuhi yan.